Again. Allah! What's up mga kaber? Welcome back to our channel. Karon guys, nga na po ni pagkahimuon nga games. Karon kita mo nga unsa akong kita. So diri sa mo ni kitawag na mo og sato. Ako ba kung sa itawag ko sa uban ani nga pero diri sa mo ni among gitawag og sato. So mo gapon aong mga kauban. Dawilwil. Delong. Boy. Wala pa na mga Imon. Michael! Tura! Conditioner! War! Let's go! Karon gamano na sila. Nasa lubid na ito. Diego! Gi. Karon daog si Lolo Burns kay layo ang iyang stick. Daog sila. Wakasaw. Patigap niya. Tara, naraday layuan ang naabtan. Pila to? 3 no? 3 out 4. Out 3.
Yeah, boy. Maitlog. Binasa. Grabe na ito. Ilan lang? 57. 57.
Easy. Darang buinas mo daw. Hoy, darang buinas mo. Sila to. Ha? Kamu tuh Oh, wala tarang buinas mo daw. Ako pa gan. Ngaya. 147. Oh, zero. Hindi yung taid po. Kamu rin ako no gue tarungnya itsa. Manikas, di ba? Wala niya yat. Wala niya dia wala. Sus, di mo. Orat nang buinas si Moy. No.
Wala, di na kay go na. Saman wa makakabaw sa. Unsa may masulti nimo nga pildi mo? Nga labaw mo ta mo kayo. Wa nga. Datom. Ingana ba una no? Ge. Ano ba ni? Ato lagot ato bus. Bus ta, dre mo to. Ayo pa rin dito. Dito ba? Lagi. Layuan ka. Arin go. Dire mo kanya. Aw. Usa. Tulong ka kana tao. Sarap ko tao. Sarap ko tao dai. Tungeng. Di wala bitaw na. Dapat na ito tagsaw pa. Sama nang duular man na kayo. Tulong gulong tayo sa tao. Di kay ug maputol lang pud nilagwan kay hapak nang pud kasa. Lining ko, lining. Ug maputol na og kuan ba? Walay go. Bahaya kayo. Bukat sugod. Bukat sugod ang kaon niya ton. Atom? Asa mo kala ginawa ito ba? Atom. Mag-blending ta? Ay, magduwa na sila.
Sige. 1, 2, 3, go. Go. Hoy! Hoy! No, kaput! Push kaput!